Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto mata bayrag mata og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may mohangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayday ikaw, O Kristo. Ang sugo ni Hesus nga dili gid ta manimalos sa nagbuhat og dautan kanato, mao ni ang gisaysay sa atong unang pagbasa nga gibuhat nila ni San Pablo. Matud pa niya, bisag wa mi mamakak, ginganlan mig bakakon, bisag nagbuhat mig maayo, nganlan mig dautan, pero wa gyud sila masuko. Nagsige ra gyud sila og padayon sa pagbuhat sa maayo. Mao ni nga sa atong tubag sa Salmo mga igsuon nag-ingon ta, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang timaan gyud sa tawo nga naluwas dili nang makabayad tas utang or makabawas ta sa nagdaog-daog nato nga di na ta daog-daogon. Mao man gunay atong kasagaran nga huna-hunaon. Ang kaluwasan di ay gyud sa tao nagikan anang dili na ka mahadlok, sakiton, dili na ka masuko nga daog-daogon o kahabudhian. In short, makabuntog ta sa sala. Dili na ta matakdan sa sala. Pareho gud anang nakay sakit. Ganang nakay sakit, unsa may isulti dayon sa doktor nga dili ka mosikit anang mga lugar nga naay daghang mga virus, kay basig masudlan ka musamot ang imong sakit. Sa ato pa di na ka maluwas. Kanusa makamatawag nga luwas na ka, free na ka sa sakit, nga bisag mo tipon pa kas mga masakiton, dili na ka matakdan. Kay nana kay gitawag og strong immune system. Ana. Okay. Pangutan ako nun ang imong tupad karon ing na strong na imong immune system. Ana. Kay kamura bang mga asawa, gamay lang si Piats Bana, suko dayon. Buutan man ka nga pagkaasawa, nganong nasuko man kasi imong buangon nga bana, pasabot, di pa ka maluwas. Mga bana mausad, mga asawa magyaw-yaw, masuko usad nya ipasangil dayon nga tungod ni nimo. Hasta mga ginikanan ipasangil sa mga anak, ako padri magsige jud kog pangasaba, sige jud kog pamalikas kay tungod ani ako mga anak badlungon kayo. Ay ayaw na ano imo ra nang drama-drama. Pwede ra gyud na kana sila tanan magpakasa, pero kita dili mahimong sad-an. Mao na nga si Kristo nag-ingon gyud, kung naay mupugos nimo pagpapasan sa iyang karga, dubliha. Kung dunay mo tamparos nimo, dubliha sad ipatamparos hastang pikas. Kung dunay mo ilog sa imong butang, ayaw na nagbawiya. Kung naay manghuam nimo, tagai dayon. Bahala naglibakon ka inighuman. Nga naman, aron kining mga butang sa kalibutan,
mahimong atong puhunan sa pagsud sa langit. Didto sa langit, wala na'y kasakit, wala na'y mudaog-daog nato, wala na say mangilad nato. Dinhis kalibutan, sagdai lang sana sila tanan. Total, malangit raman gyud ta. Mao nay atong sintrohon sa atong paningkamot.